Nahinumdum ka sa balasahon nga giayo ni Jesus, ang pulo kasanglahon nga mabasa nimo sa Lucas 17 bersikulo 11 ngadto to 19 nga diin ang Ginoong Hesus nag-ayo sa pulo kasanlahon. Pero sulod sa pulo ka buok nga iyang giayo, isa ra ka buok ang mimbalik og nagpasalamat sa Ginoo. So sama karong panahon na daghan kayo tanangayo og grasya sa Ginoo. Daghan kay tanangayo kada adlaw og mayong panlawas, no? Pero pipila ba kanato na naangkon na ang grasya nga gihatag sa Dios apan nalimot pag-ingon salamat Ginoo. Hinumdumi igsuon ang pagpasalamat sa Dios makapaabli sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Makapaabli sa iyang kaluoy nganha kanimo bisag unsa ka makasasala. Muna kung gitagaan ka grasya sa Dios, ayaw kalimot pagpasalamat nganha kaniya. Ikaduha, kung ikaw sab tawo nga manggitabangon, ayaw katingala kung daghan kaayo kagitabangan pero ang uban walay halos utang kabubuton. Kay bisan pa sa panahon nga ikaw nasa mawad-an, mudangop ka nganha kanila nga kanhi imong gitabangan, dili man lang kaantigo maluoy nganha kanimo. So sama pud niini, isa ra ka buk ang mimbalik. So sa imong daghan kang gitabangan nga tawo, pipila lang ang magbaton og utang kabubuton, pipila lang ang maluoy nganha kanimo. So ayaw kaguol kay timaan kini igsuon nga ikaw iya ni Kristo. Pailubi lamang tanan kay dili gid tanan nga atong gitabangan aduna sa ikabalos. Pud ta magpaabot sa ikabalos niya nga rikanato, no? Dili tanan natong gitabangan mapasalamat. Apan sama sa Ginoo, atong dawaton, no? Di ta masakitan, atong dawaton ang realidad nga dili tanan natong gitabangan adunay kasing-kasing mapasalamaton, adunay kasing-kasing nga magbaton og utang kabubuton. Unang isuon mas bulahan tung mintabang kaysa ikaw may tabangonon. God bless you.